Okay, so namin dani sa eskwelahan ko ang diploma. Ano yung diploma niyo dito? Nahulog. Nahulog. Hindi ko normal. Huli na ko. Salamat, ika gagraduate ka. Bale man namin og kaning kuha sa among mga diploma, asa mong diploma o kumantang lagot mo. Mama ka nga, mo na imong target. Namapil siya Pinoy boy band. Wala sa napil, masahiro no. Mo to mag-operate og drugs day. Amo magagumugutin na. Guys, so nako dali sa kuan sa balay sa akong amigo. Oh, ayun. Manitan ba og matasan? Pilitan gwapo ko. Ano, Rix? Istorya kataanan ba? Ya, mas bagan niya ako. Istorya kataanan. Okay, sila katawanan. Sige. Ako istorya katawanan na. Katawanan. Kanang kataanan na. Kanang kataanan. Katang-katawanan. Sasaka ba? Kaning basta magsasaka siya. Dudong. Naunsa man budong? Anong nainana man yung naong? Naunsa man Pinoy mamugikan dre? Pag uli ninyo, nahima mong Chinese? Ayaw. Suwa po niya. Tangina sini, tangina dai. Hindi kataanan to. Pangatawa ka mo. Guys, so wala may content. So naay pakulo si editor na never I have ever. Huwag ito magamatag never I had ever. Oh. Kinsay. SPG lang ni. Kinsay nakahuna-una og jakulan ang imong teacher. Sobra. Nang hina to. Tinja na sang buka kay gwapor di ko. Siya na guys, upo ko. Dayon sa pijud. Kautot na baka sa eskwelahan. Grade 9 mo ba? Mag grade 9 na mo ka kuan mi sa Pilipino ana ka exam ba. Sa usa to ini pretest mo guro to. Basta hilom jud kay me. Nagay-ana mo ko sa bangko. Ana ba gana? Lupo na? Action og tindog ana kay padulong ko sa gawas mo motot. Ala ka kay pag action liyo ko nang tingog bitaw na pusog kaayo ana gud si Mamba Gordo nga. Oy sama na. Ya ate jud lagi. Ayan sa pijat. Klaro kayong walay bitaw din. So next. Naway pungatan na to. Kaigit na baga. Ay! Yung pangutot bitaw nimo. May dalala na oy. Huh? Dragon. Nay momo dala pang Sa kog kaadlaw nga, mahurot akong kuno, unom ka brief. So guys, Screen record. kita akong amigo o kadate sa Omigil. Ko to guys, mangita kog kadate sa Miguel kay para natay kadate sa sunod Valentine's. Schedule na ba sunod bitaw next year? Na apa? Oo pa dai. Hi. Sabi ng spray. Pistol, animal. Ay, Fuck you, gago. Hi, miss. Hey. Sayawan kita, kuya. Oh, sige na, sige na, sige. Galing. Naka sa vlog namin, guys. Oh, guys. Sipian ko na. Ba't may camera? Nag-vlog kami. Nagva-vlog sila. Hi! Hello. Di ako naniniwala ng vlog lang. Promise. Search mo. Search mo sa aming YouTube channel, Vincent Auditor. Galing nyo naman mag-edit. Ito sa video. Pag hindi nyo pa napanood yung video tapos magaling na mag-edit, ano naman yun? Love you. Guys, meron akong brief. Hoy.